Kumusta mga higala? No? Wa pa bata kaning laay. Wala pa bita tak no? Simra man gyapon now, no? Maura gyapon nga topic, pero ato gini humanon atong topic sa bautismo. God bless ang atong mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. Kung bago pa kaning nga channel, just click subscribe button and notification bell para ma-update ka sa next video nato. No, this channel wala ta nag-introduce og religion, but only the word of God. Atong gi-introduce only Jesus Christ, the way, the truth and the life. O kung mahibalo kitas kamatuoran, ang kamatuoran maghatag nato og kagawasan. So in this video ato ang continue ang pangutana, aduna bay maninoy og maninay ang bautismo sa dagko o maghanda ba pud ta sa bautismo sa dagko? Okay, ato nang tubagon kay sagad mong god ni pangutana pud ni medyo kalataw ani palungotan na kay mga dagko na biya ning bautismuhan. Nya lahi man ni atong bautismo sa bata o katong bunyag sa bata nga maghanda, no? Nya na ay mga maninoy maninay munang nakakapangutana ang pipila ka mga Kristiyanon nga naa ba pud kunoy mukugos, no? Aning bautismo sa dagko or maghanda ba pud sila? Okay, mag-una ta aning maninoy ug maninay. No, kaning maninoy ug maninay sagad ni nahitabo sadyang katong sa bata pa ta na gipabunyagan tas atong ginikanan. Muna nga naay mukugos maninoy ug maninay kay mao nay ilang kaakuhan nga matag panahon kunog Disyembre na ay ilang regalo, mahatagan silang mga regalo. Nya katupong ginikanan ganahan pud nga ang ilang mga anak na apoy mga mangugos kay naamay muna ay papapahon ba, no? Magpapa naman pud tong bata, no? Naa sa ikaduhang ginikanan, no? Nayang papa, nayang mama personal nya tupong ni kugos yan na putong papa, yan na pong mama. So kaning sa dagko nga bautismo, lisod naman kayo tang kuguson kay dagko naman ta. Laina pug kayo ng dagko na tayo magpakugos pa ta, no? Munang kaning sa dagko wala na tayo mukugos, wala na maninoy ug maninay. Na kung imong tanawon sa Book of Acts chapter 8 verse 35 to 36 katong bautismo sa eunuko, no? Si Nathaniel, no? Nagbautismo sila ramang duha. Wa may yung nagkugos ay maninoy maninay sa luyo. Sila rang duha ang gabautismo og ang gibautismuhan. So og adto sa simbahan ni himuon ang gabautismo og ang congregation og ang katong gibautismuhan. So wala yung mahitabo nga naay mukugos. No, wala tay sa Bible wala yung ang mga magpabautismo siya na ni kugos. Jesus Christ yara ni adto sa Jordan nagpabautismo. So wala ni kugos, wala maninoy maninay. Ya pastor, nabay handa ni ang pagbautismo kung pabautismo ko maghanda ba gyud ko? Na depende na nimo kung ang imong heart ganahan kang mo paambit sa imong panalangin, mo share ka, di okay kung maghanda ka. Pan kung wala ra gyud puy mahanda, no problem, wala ra pud nay problema kung wala ra pud kay mahanda, no? So, dili na siya iyon nga pugsanay gyud. Naa sa imuhang kasing-kasing na. Kung ganahan ka mo pakaon, tun kay nagpabautismo ka, wala na problema. Pan kung wala gyud, dili pud ta yung mangutang. Mamugos gud ta, bisag wala gyud mo pakaon gud ta, mo utang-utang lamang ta para makapakaon. Wala og naa, importante nga nagpabautismo ka, no? Dili kay makabalabag nang wa mo kay makapakaon, no? Wala koy ikahanda mo nang dili sa akong bautismo, dili na siya moy rason daghan na noong dili magpabuyang na noon kay kinahanglan pa maghanda-handa gudi ay, no? Naras imuha na depende na nimo magpakaon ka, pasnak ba ka. So nara sa imuha ang desisyon. Basta kay wala nay maninoy, wala nay maninay, unya ang paghanda depende ra nimo. Paghanda ba ka o wala. Okay? Kana ra.
Di rata mo kutog kay na basin unya maabot na putag lain. Lain na pong mga istorya ng mahitabo. Okay? So, God bless. So, continue sa pag-visit sa mga videos nato sa ubos. Kasi na kay mga pangutana nga naas mga thumbnail nato sa ubos, matubag ang imo mga pangutana. Kanya ayaw kalimot pag-like, no? And share ang notification bell, i-click nimo ang notification bell kay sa next video, no? Para ma-update ka sa next video. Okay, so God bless. God bless.